Okay, may mudto na usab kanatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong mudto Philippines, may mudto world, may mudto universe. Sana na pod kita mga higala, nini nga atong tulumanon sa kahanginan, CONA, Catechesis on Air. Ug ako lang gihapon kini inyong ubos nga alagad, Reverendo Padre Edwin Academia Acab. Abino adlaw na usab karon nga Martes, pizza 29 na kini sa bulan sa Agosto tuig 2023 o padayon kita mga higala sa ato nga mga buhatono ni ining kamuntuhon. Bino, nagpadayon di ay karon mga higala ang ato ang pagdawag sa kinibitang COC, no, Certificate of Candidacy, no, gani ubay-ubay mga higala, no, daghan kayo ang mga nagpalista kagahapon diri sa Ayungon. Ang uban diri na nag-fill up sa ilahang kuan sa kumbinto kay kanag tungod sa kadaghan higala wala na yung mga lamisa nga magamit muna nga ang uban diri na nag-fill up sa ilahang mga mga sa ngalanan ng kanabitang registration ba no, ilahang mga papilis diri sa kumbinto. Kita nato mahigala nga sibot gyud kayo kanabitang ana gyud ang gitawag na tug kadasig no nga mangandidato gyud no, do na poy uban nga mga SK diha pod gahapon na nagpakuan pod na nagpalista pod sila, so may kana mahigala no, may na siya nga tilimadon nga ubay-ubay gyud ay sa ato mga igsuong mga Pilipino nga duna gyud gustong mo kanang gitawag na tug mga lagad gyud ba. Abino karong adlaw di ay no, gisaulog nato ang kapistahan sa martyrdom or pagpasakit sa atong usa sa mga dakong santo sa Katolikong simbahan, the last of the prophets, no, si Saint John the Baptist. Siya ang pinakalast or pinakatapusan nga propeta, no, mana no. So karong adlaw kumusta na nang hinaot kita ana kinang pasalamat kitag dako ni ining mga butang. Abino ang bagyo nato si Bagyong Goring murag nigawas naman siguro, I don't know pa na ako ma-check sa Pag-asa. Pero mura og ang kuan karon kuan na lamang dagay ni mura og gitawag nato habagat no, kining southwest monsoon no, habagat no, bana nga ato lang yung iampo nga kining bagyong Hana nga murag ni aksyon na pug hana no, imbis hana ni hana na pud ni hana na pud og sulod diri sa atoa. Ato lang yung pangayoon sa Ginoo nga unta dili lang gyud kay tamatamaan, dili mo gyud mawala ng bagyo. Pero ato lang yung pangayoon nga dili lang ta bitaw ba maintimano ba kana og sa mga pinulungan pa na dili bitaw ta intimano dili gyud maigo pagayo ba. No, nahala no, good morning na atong talahorong obispo Bishop Polito B. Cortez. Good morning Bishop. Ang ato mga kadagkuan sa simbahan si Father si Monsignor Glenn Corsiga, ang ato ang mga Episcopal Vicars din sa isla si Monsignor si Monsignor Larry Katubig diri sa North District, si Monsignor Albert Erasmo Buhol, ug yung manusab diri sa South District si Monsignor Marino Ibo. Oh, nala no, mayong mudto na kanaton tanan. Abino ari kita mga higala sa atong CBCP News, balitang simbahan ni ining kamuntuhon, pagpahunong sa NCIP or National Commission on Indigenous People sa pangmina dito sa Palawan, gikalipay og dako sa ilang obispo nga si Bishop Socrates Misiona. May numduman nga pipila na kaadlaw ang nakalabay, no, dunay daghan kaayo mga lihok protesta nga gipahigayon didto pinanguluhan mismo sa ilang obispo. Dinasig, dili man gani jud sa frontline pero gidasig yun ni Bishop Socrates Misiona ang maong mga lihok protesta o gani malipay sa karugdako nga giaksyonan gyud sa NCIP ang ilahang mga yangungo, no? Ang meaning ining NCIP, National Commission on Indigenous People. Balita mahigala gikan sa Vatican, Pope Francis na nawagan nga magpakabana gid kita uban sa alang sa pagsabot ug pagtabang sa mga tawo nga nalulong sa ginadili nga druga. Dumatod pa ni Pope Francis ang tanan nga mga nalulong sa druga doon nag-history, no, doon nag-history pananglitan pinasagdan sa ginikanan, no, sa puna, no, pananglitan tungod sa kawadon, ana no, sa puna o nadala rang gyud sa mga barkada na influensyahan o sa puna o baka wa gyud laing lingaw munang nagsulay-sulay
munang nagsulay-sulay na pud lamang ining drugs nga mo'y hinungdan nga na nalulong na hinuon kanang na-addict ba na-addict. So muna nga dili dahil matud pa ni Pope Francis dili kay nato bitaw ba hugot ang ato ang pagsaway gyud kay base sa mga history luoy biya pud sila. Talabangon ba yan? No, ingon niya no. Nahala no mayong padayon kita sa ato nga mga buhatonon ni ining kamuntuhon. Abi no ari kita manghigala sa atong saint of the day. Abi no ang atong saint of the day karon, no, ang sigon sa ato ang listahan diri, no, naman tay mga listahan mga higala, ubay-ubay naman yung mga saint nato diri. Actually, ang atong saint karon si San Juan Bautista. Pero June 24 ginang iyahang kanang gitawag nato og piyesta. Karon ang gipistahan nato karon mao iyang pagpasakit. Sa June 24 mao ang iyang pagkatawo. No, karong nga pistahan nato ang iyahang pagpasakit. Okay, matud palagi kini si Saint John the Baptist na nahimo man lagi ni siyang propeta. No, nya ang propeta gani ikaw mo ay magpahidumdum sa mga tao kung unsa na ang imuhang mga sayop nga nahimo. No, mura ba ka ba og sa ato pa na mura bag ikaw mo reminders, no? Ikaw mo ay mo remind sa mga tao nga nasipyat na ka. No, muna nahitabo kang Herodias ug ni Herodes gipahinumduman sila ni gitawag na tong San Juan Bautista nga nasipyat sila sa ilahang relasyon. Tungod kay kini si Herodias, minyo na mangdaan. Og si Herodias po, og si Herodes, nakigrelasyon siya sa minyo. And of course, gipahinumduman sila ni San Juan Bautista nga sayop ang ilang gihimo. Nya ang reaksyon ni Herodias kay negative man. So nagplano siya nga patyon yun niya si San Juan Bautista ug napatay gid niya. So sa kinabuhi ni San Juan Bautista, nahalad gid niya ang kinabuhi tungod og alang sa hustisya ug katarungan. Pero may resulta lang yun hinuon siyang kamatayon. Pero di gyud na malikayan. Okay, niining kalibutan na amang good and evil, na amang ngit-ngit, na apoy kahayag, na apoy taob, na apoy hunas. So natimingan gid in taon kini si San Juan nga nataoban perting pataya mahigala, no? So muna. So karong adlaw gihinumduman nato ang lain na pong patron sa Katolikong simbahan nga mao si San Juan Bautista sa iyahang pagpasakit. Okay. Naari na kita sa mga pangutana. Doon ay mga pangutana. Pero, so may problema doon. Kana bang word nga Biblia, wala man ko na sa Biblia. Dili ko na mabasa sa Biblia kanang word nga Biblia. Dili ingon din nato mabasa. Naa sa cover. No, naa sa cover page na pero gikan gyud diha mismo sa gikan gyud sa kanang Genesis chapter 1 to the last chapter of Revelations, wala gyud kay mabasa. Ngano man tungod kay kuan ra man na siya. Ang kanang Biblia kuan naman na kita na may naghingalan ana. Kita na malay naghingalan ana ang mga nag-compile bitaw ni ana, ang mga nag-compile sa Biblia maos ang mga munghi, no, mga sauna, no. Unya kay ilang managing mga basahon ra man na primero, unya ilang gihimo nga libro, ila bang gi-compile nga nahimong libro, munang ilan ang ginganlan og Biblia. Ngano man tungod kay ang word nga Biblia or Biblium nagpasabot man og libro. Sa ato pa kanang word nga Biblia wala gina sa sulod sa Biblia na aras cover page kay ang mga tao naman lang mo ay naghingala ni ana. No? Okay. Ang word nga Biblia, meaning libro niya. Dili man na libro sa una. Kuan ra man na mga scroll, mga letters, mga epistles, ana ra man na. Pero sa diha nga gi-compile, nahimo na nga libro. Muna nga pagkahimo ng libro, giganlan na siya og Biblia. Pero ang word nga Biblia is libro. Pero dili ordinaryong libro. Muna nga kung mangita kag word nga Biblia diha sa Biblia mismo from chapter 1 Genesis to Revelations, wala gid na. Parehas Katoliko ba? Parehas word nga Katoliko. Wala di ko kakakita og word nga Katoliko diha sa Biblia. No, pero ang kahulugan sa word nga Katoliko naa na panalitan unsa may word nga Katoliko kanang niingon si Kristo nga isangyaw sa tibuok kalibutan ang iyahang pagtulunan ug bunyagi sila sa ngalan sa Amahan. Muna siya'y gibasihan sa word nga Katoliko. Nga naman, tungod kay ang Katoliko, buti pasabot, makailapon or meaning universal. Pero maingong ka nga, mangita gyud kag word nga Katoliko diha sa Biblia, wala.
Kaya kita naman lamang gahimo anak. Kita naman lamang mga si San Ignacio di bisa to pa akong hinumduman ha. Si Saint Ignatius of Antioch. Maugyod ang unang nigamit anang word nga Katoliko. Kung asa gani ang obispo, ato usab ang Katolikong simbahan. Si Saint Ignatius mo unang nigamit anang word nga Katoliko. Bishop man ang si Saint Ignatius. So muna nga kung mangita kag word nga Biblia diha mismo sa kanang gitawag natong Biblia, wala. Sama nga, ang word nga Katoliko, wala po sa sulod sa Katoliko. Gani, mo po na siya ang pamalandungan sa mga laing relihiyon. Kaya nga naman, mga laing relihiyon, moingon man sila nga, basta wala gani sa sulod sa Biblia, dili sila mo, kung ang pulong gani, wala ba na sulod ba sa word nga Biblia, sa libro sa Biblia, di sila mo tuo. Karon kay ang word nga Biblia wala man na sa sulod from chapter 1 Genesis to Revelations. Dili day mamutuo sa Biblia kay kaber man lamang na naaraman sa kaber, no, wala man gyud mismo sa sulod sa Biblia. So dili na siya mao nga panabot sa mao nga paagi, no. Bisan kun wala mabutang ang word nga Biblia sulod mismo sa Biblia, pero ang kahulugan ni anaa. Unsa man ay kahulugan nga Biblia? Libro. Ayan, no, word. Sama po nga Katoliko. Bisan tuod ang Katolikong word nga wala po nato mabasa sulod sa Biblia, pero ang kahulugan anaa, unsay pagpasabot, universal. Unya, daghan mang ang halos tibuok kalibutan man gyud na Katolikong simbahan. Bisan gani sa mga lugar nga gidili naaman bisan sa mga Saudi na may mga Katoliko do gatago-tago lang. Bisan sa China naman po gihapon pero gatago-tago lang yun. Ana, no? So na no, mga katinaawan na siya, no? Ato na siyang gipaklaro aron po nga alang ni adtong may mga pangutana, dili po kaya mo tantog kalibog yun. Okay? Okay, ari kita manghigala sa lain nga mga pangutana. Pader, dili ba kinsa sani kanus aman gyud makaingon nga kanus aman kita makaingon nga ang pagpangumpisal mapaubsa sana bang kana nga ang sa pangumpisal man siguro ni malampuson, no, kanus aman ta makaingon nga ang iyong pangumpisal successful when we accuse ourselves of our sins. Okay man siya, no. Kanong sa mata makaingon nga successful ang atong pagpangumpisal. Kanagong pagpangumpisal, kinahanglan gyud nga we accuse ourselves of our sins. Kung alang kanay kini mo nakasala gyud ka. Muna siya usadaan ka importante kaayo nga mithi sa pagpangumpisal. Kung alang kanimo nakasala ka ug gusto nimo kining ikumpisal, no? Kay alang kanimo makasala gyud ka. Unya gibati nimo ang dakong kaulaw sa pagbuhat nimo niini ug mibati ka og kana bitong kasub-anan kay imong gipasakitan ng Dios. Kinaabay uban nga nagumpisal nga dili gyud mo angkon nga nakasala sila. Tinuod na mga igsoon, no? Dunay uban nga mangumpisal nga dili wala mo angkon nga sadaan sila, palay sa mga tigulang nga mangumpisal nga Pader, nagkaaway mo sa akong bana, kay siya manggod, siya manggod pala hubog kay tanan, ingon niya na, no? So, at least kung mangumpisal ka, angko na, nga nakasala ka. Dili ingon nga lain man nakasala. Napanlitan, mo ingon ka nga nakapangawat ka. Nya, murason pag yun nga tungod kay pobre man gud mi padre, so nangawat na lamang ko. Sa ato pa, kung nadato pa ko ron, dili ginoon ta ako mangawat. Pero padre gihapon sa ato pa mangawat pag gihapon ta kay pobre pa man ta gihapon ron, something like that ba. So what I'm trying to say is ako mangumpisal ta kinahanglan nga giangkon ginato nga sala atong nahimo ug ato kining gikaulaw atubangan sa Dios ug ato kining gikasuban nga nasubo kita niini tungod kay imo mang napasakitan ang Dios. Kay kana bitaw mangumpisal ta ato magyong giangkon nga nakasalata. Okay, klaro ba? Okay, no, ari kita sa lain nga topic sa may atong line topic diri. Father, sa may problema.
How many parables are there in the Bible? Kini, panasa ni. Kabahin na po ni sa scriptures. Pila man gyud ka parab ka ng pasumbingay ang naas Biblia ang isulti ni Jesus. Kini siya, no? 40. Kung na trivia question ni siya, no? Magamit ninyo ni og doon mga questions. 40 ka mga parables. Unsa ba kining parable? A worldly story with a heavenly meaning. Sa ato pa, istorya nga kalibutanon, pero ang kahulugan langit nun. No? So, these are parallel story by which one thing is used to illustrate another. Kanang bitang pasumbingay ba? Parallel story by which one thing is used to illustrate another. One theory is used to illustrate another. So, dahil lang mo sa kitakutob ha, mga gala ha. Ako lang gihapon kini inyong ubos gala. Dungganay gihapon ta og mga adlaw. Dinhi lang gihapon sa atong istasyon DYWC, teleradyo, ug naapod ta sa Facebook, naapod ta sa YouTube, ug naapod ta sa radyo mismo, sa radyo at sa radyo Bandilyo. Daghang salamat ug maayong mudto Pilipinas.